Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagkog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teko Cam. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Nasakmit ang kapin 2 million pesos na kantidad sa katahapang shabu nga giapil sa mga donasyon sa Davao City Jail. Ani ang report ni John D. Esteban. Gipangsuksok sa hawiranan sa silhig ang mga suspected shabu nga mukantidad og 2.1 million pesos nga nakasulod sa Davao City Jail. Gidunar kuno ang maong mga silhig niadtong Disyembre pa aron kuno gamiton sa mga inmates sa pagpanglimpyo sa ilang lugar. Wala una ginganlan kung kang kinsa gikan ang maong mga donasyon. Gipaimbestigahan na usab nganong karon ra kini nabantayan. Sa ngayon, we're still conducting investigation and at the same time kung may mga lapses ba doon ng ating mga personnel, bakit hindi nila na-find out kaagad. Protocol natin, kailangan natin i-check yung ating mga mga donations prior to jail. Ang maganda lang nito kasi hindi ito ipinasok kaagad sapagkat hindi pa nga ito nasa-search daw. Kay numduman nga niadtong Disyembre sa nakalabay tuig, nakumpiska usab sa mga personahe sa BJMP ang ipalusot unta nga mga minilyon nga kantidad sa shabu nga gisulod sa mga sachet sa instant noodles. Gimanduan na ang tanang personahe sa BJMP nga dublihon ang pag-inspect sa tanang ipasulod sa City Jail. Ang BJMP is establishing more strict protocols on the donations. Pero kailangan din natin kasi talaga, it's about high time I think to employ state-of-the-art of facilities kagaya ng ating mga X-ray machines para hindi tayo mahirapan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Duha ka mga piniriso sa Cagayan de Oro City ang nakaikyas sa prisuhan sa police station. Kung giunsa pag-ikyas, sayron ta sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, daling nakaikyas ang maong mga piniriso human ilahang gibawog ang rehas nga gikalawang na. Nakaikyas gikan sa prisuhan sa Makabalan Police Station ang mga prisong sila Joseph Kainoy ug Danny Boy Panandigan nga pulos nagatubang og kasong illegal drugs niadtong Martes sa kadlawon. Nasayran nga gibawog sa mga sospek ang rehas dayong sibat agi sa likod nga bahin sa maong police station. Human makagawa sa prisuhan ang duha ka mga piniriso, dali sila nga misibat pinaagi sa blue nga gate. Ang maong gate nakaatubang sa highway, hinungdan nga paspas nga nakasibat ang duha. Bisan ang kaubang priso, wala usab nakamatikod sa pag-ikyas sa duha. Ang ganing round bar nakakuha na siya, nagbawog na ba? O na ko na alarma ko. Nagita din ko kanya na timing po nga na inigawas nga pulis. Ang gitawag, nag-report ko nga na nakatakas. Matod pa sa kapulisan, gitaya na kuno ang rehas hinungdan nga nabawog kini sa mga sospek.
Tulo lamang usab kuno ka pulis ang duty niadtong tungura, sanglit nagpatrolya kuno ang ubang pulis. Ato nang mas giligo nato, mas butangan pag natog duga nga mga kabilya para hopefully og dili na mautro ang susamang panghitabo. Sara, nanawagan karon ang kapulisan ngadto sa publiko labi na sa nakatultol kung asa nagtago-tago ang mga piniriso nga makipag-alayon sa ilahang buhatan. Parayon sabang investigasyon nga gihimo sa Kukpo aron tan-awon ang mga posibleng asunto nga tubangon sa mga police personnel nga on duty dihang nahitabo ang insidente. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. 5 ka classroom sa Lanao del Norte ugdaw sa sunog. Hinuon misaad ang LGU nga mutabang aron mapulihan ang mga nasunog nga module. Ani ang detalye. Ugdaw sa sunog ang 5 ka classroom samtang usa ang partially damaged. Then nagka-problema ang linya sa kuryente sa elementary school sa barangay Darumawang, Bukana sa Lanao del Norte. Sanglit hilit ang lugar o alas 9 na sa gabi nahitabo ang sunog. Wala gayon nasalbar nga mga gamit. Lakip modules sa mga estudyante. Aside sa mga sulod niya na sir, atong modules, mga school supplies, mga printer sir, sunog din sila. Kana moagi pakita og dagat dayon dili gid siya passable sa ato ang fire engine. Palisuray ang pag-adto sa tulunghaan tungod bugtong bangka lang ang sakyan padulong sa lugar. Usa kini sa mga tabangunong eskwelahan sa lungsod sa Gani sa pagsugod sa klase, prioridad kini sa otoridad kung asa gihatdan pa kini o mga bond paper, printer o uban pa. Kami sa LGU, among gisabutan, akong gi-inform si Mayor na kami na mag-provide sa ilang modules, sa ilang mga equipments, sa ilang printer, padulong sa mga ink, tanan sa ilang bond papers. Hinoon, may pasalig ang LGU nga mutabang aron dili maundang ang pagtuon sa mga bata. Pinaagi sa paghatod usab og mga materyales sa pag-imprinta sa mga modules. Base sa investigasyon sa kabomberohan, electrical ignition ang hinungdan sa sunog nga midanyos og 2.5 million pesos. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Aprobado na sa Davao City Council ang ordinansa sa implementasyon sa COVID-19 immunization program sa Dakbayan. Atong saron ang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Teklusot na ubos sa third and final reading sa Davao City Council ang ordinansa kalabot sa implementasyon sa COVID-19 vaccination program sa syudad. Ingon man ang mandatory testing sa mga pasahero nga magabot sa Davao International Airport. Ato sa sesyon sa Davao City Council kagahapon sa hapon, hingpit na nga naaprubahan ang implementation of COVID-19 vaccination program ordinance sa syudad. This is item 1172, an ordinance for the implementation of the COVID-19 immunization program of Davao City. I move for the approval of this ordinance on its third and final reading, Your Honor. Human kini naaprubahan, gilin kini isumite sa Executive Department. Samtang nagpadayon usab ang information dissemination sa nagkareng sektor, isip preparasyon sa pag-abot sa bakuna karong bulana. Sa kabahin sa prioridad nga babakunahan, gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte sa iyang programa sa Davao City Disaster Radio nga inigabot sa bakuna, dili pasabot nga giling mabakunahan dayon ang tanan. Sa Section 10 sa ordinansa, nakalatid ang mga grupo nga mauna sama sa Priority Eligible Group A, nga mao ang mga frontline health workers sa public ug private sector, indigent senior citizens nga dili indigent, ubang indigent population ag enlisted uniformed personnel. Sa Priority Eligible Group B, mao ang teachers o school workers, government workers, essential workers, socio-demographic groups, asama sa person deprived of liberty, person with disability ug mga lumad, mga estudyante, Filipino migrant workers ug ubang mga trabahante. Ang Eligible Group C, mao ang mga Filipino nga wala na mention sa Group A o Group B. Hinoon, mamahimong dunay mausab depende sa COVID cases sa usa ka lugar. Samtang sa pikas bahin, aprobado usab sa third and final reading ang mandatory testing sa mga magabot nga pasahero sa Davao International Airport. On third and final reading, it is an ordinance providing for mandatory testing prior to entry into Davao City via the Davao International Airport.
Section 1, coverage. Section 2, mandatory testing. Section 4, prohibited acts. Teka mo duha ka ordinansa nga napasar gikinahanglan pa nga isumite ngadto sa City Legal Department ingon man gikinahanglan nga mapirmahan sa ehekutibo o ni Mayor Inday Sara Duterte. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Sugda na sa lokal nga panggamhanan sa Samal Island sa Davao del Norte ang profiling alang sa ilang COVID-19 vaccination program. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Kapin 75,000 katao sa kinatibuk ang kapin 110,000 nga populasyon sa Samal Island ang target mabakunahan batok COVID-19 sa Samal Island LGU aron makabuot ang herd immunity. 25,000 ini ang lakip sa priority nga mabakunahan sama sa mga frontline health workers. Karong bulana, sugda na ang profiling alang sa COVID-19 vaccination program sa isla aron maandam na ang master list. Sa number 1 magyud sa ato ang priority target population ang mga frontline health workers, private o public, dayon mga barangay health workers na to, mga members sa birth barangay health emergency response team. Next na to is kaning mga indigent na to, indigent senior citizen. Daan ang gibutyag ni Mayor Aldavid Uy nga daghan paghihapon ang dili gusto magpabakuna tungod sa kahadlok, tinuuhan ug uban pang rason. Hinuon padayon ang education campaign sa City Health Office sa matag barangay aron mapasabot sa katawhan ang kamahinungdanon sa pagpabakuna kontra COVID. Ilabi na nga nagasaka pa ang kaso. Expected to atong January nga paspas gyud kay tungod atong holiday season. Hopefully karong February murag basta motuman lang ning mga tao sa aning minimum health protocol, siguro minus-minus ang ato ang kaso sa COVID ani. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Gatusan ka mga displaced private school teachers ang mitambong sa registration and assessment alang sa ayuda nga itanyag kanila sa Davao City LGU. Ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sigun sa dato sa Department of Education 11, anaa sa kapin 40 ka mga pribadong tulunghaan sa Riyon 11 ang nanarado, bunga sa epekto sa pandemya sa COVID-19. Pipila sa mga eskwelahan nga nanarado nagikan sa Davao City. Sanglit ubay-ubay ang mga maestra nga nawalan og trabaho. Gilayong mitanyag ang Davao City LGU og Emergency Cash Employment Assistance Program. Kini pagtanyag og cash assistance ngadto sa mga apektadong maestra kung asa mohatag usab sila og serbisyo sa ilang komunidad sama sa pag-assist sa mga daycare center ug uban pa. Amo ning ginatawag natong tupad program o tulong panghanap buhay para sa ating mga disadvantaged and displaced workers. Kini lamang napakita nga naa sila dakong pagsalig o kumpiyansa sa unsa ang pwede mahatag na tabang sa gobyerno. Niadtong Sabado, gipahigayon ang registration ug assessment alang sa mga displaced private school teacher. Kapin gatos ang miapil ug abri pa alang sa mabuot mo avail. Giauhag gihapon namo ang mga pipila ka mga affected private school teachers sa pagbisita sa among opisina dinhi sa Door 7 sa Magsaysay Park. It's the High Priority Bus System Office. Aron kamo mahatagan namo og higayon no nga maka-enroll sa ato ang tupad program. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mindanao gilaumang makaangkon og maayong dagan sa panahon karong adlaw hangtod unyang gabi. Northeast monsoon ang nakaapekto karon sa tibok Mindanao. Lauman ang maayong dagan sa panahon gawas lang sa pipila ka lugar sa Davao Region ug silingang dapit nga makasinati og panalagsang pag-ulan. Dako usab ang posibilidad nga ang dakong bahin sa Mindanao dili ulanon karong adlaw. Apan tambag sa pag-asa nga kanunay gihapon magmabirantayon sa posibleng kalit-kalit nga pagdaot sa panahon. Ado na paghapoy mas sinating mapagdag o may labi na sa hapon or sayo sa gabi. O inubanan nga adunay kalit, patak-patak or hinay mga pag-ulan sa ubang mga areas niini aduna sa usahay kasarangan. Epekto paghapon sa hanging amihan ko northeast monsoon. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa dato ang galmit timbang Maguindanao,
Dead on the spot sila si Private First Class Heridin Kanakan, Heridin Kamidon Kanakan, Fatima Manampen Usman, ug usa ka wala mailhing babae. Human gibanhigan sa wala mailhing mga suspect. Sakay sa usa ka multicab ang mga biktima samtang gilatas ang dalan, dihang gipamusgil kini. Na-recover sa crime scene ang ubay-ubay ka basyo sa pusil ug tulo ka pakete sa gituhang shabu. Parayo na investigasyon sa maong insidente. Dakpan ato sa bypass operation sa Opol Municipal Police sa Misamis Oriental si Jervis Bernal alias Bangkay, 28 anyos, residente sa Zone 5, Barangay Bulwa. Daan ang ana sa drugs watch list sa kapulisan ang suspect ug taud-taud nang ginasubay ang mga lihok niini. Napalitan kini og 500 pesos nga kantidad sa shabu ug nakuhaan pa og laing duha ka sachet nga mobalor og 1,000 pesos. Sa Davao City, balhog sa prisuhan si Harry Ramses Barnett Robles, 22 anyos, human makuhaan og marijuana diyang miagi sa lasang checkpoint. Ato sa pagrekisa kaniya sa Task Force Davao personnel, nakita ang gikatahapang pinaugang dahon sa marijuana nga nakasulod sa plastic cellophane. Kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa dinakpan. Samlang Cotabato Province, natusta ang tunga sa lawa sa boom truck driver nga si Nonoy Reponte, 43 anyos, human nakuryentehan. Matod sa MDRMO, nagbutang og poste sa kilid sa highway ang boom truck para sa solar power project diyang nasabit ang boom sa live wire. Hinungdan nga nasunog ang sakyanan. Wala na nakanaog pa ang driver tungod sa kusog sa voltahe sa kuryente nga miigo sa iyang lawas ug namatay kini diha dayon. Gilayong nakaresponde ang kabomberuhan samlang aron palungon ang kalayo. Lalaki nga misulay og kawat sa usa ka tindahan sa Villanueva, Misamis Oriental nahulikam. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kini ang kuha sa CCTV sa usa ka milk tea shop sa Villanueva, Misamis Oriental kung asa makita ang usa ka lalaki nga miduol sa maong patigayon. Pagkataod-taod, makita kining mipatong sa kural ug milingi-lingi pa sa palibot. Gisulayan niya og tabon ang usa ka CCTV gamit ang tela apan mibalik kini og kanaog. Di madugay, paspas nga mibalik ang sospek ug mikatkat sa kural ug gitabunan ang CCTV gamit ang tela. Minaog gilayon ang sospek ug midiretso sa pultahan. Wala kini kaabli, hinungdan nga misibat na lamang. Sigon sa uploader nga yanang na-report sa barangay ang maong panghitabo, mipasalig kuno ang barangay nga pangitaon ng sospek aron maimbestigahan. Dako ang pasalamat sa tag-iya sa patigayon, sanglit wala kasulod ang kawatan ug wala niini na matikdan ang laing CCTV sa maong patigayon. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Department of Agriculture Region 9 ginaduso ang backyard hog racing sa Zamboanga City. Sanglit African Swine Fever Free ang Region 9, ginadasig karon sa Department of Agriculture nga magpadayon lang ang pagbuhi og baboy ang mga backyard hog racer sa reyon. Magpabilin usab ang paghatag og technical support ang departamento sa mga hog racers. 97% sa supply sa tibok Region 9 gikan kuno sa mga backyard hog racers. Nating hinihikayat ang ating mga magbababoy sa mga backyard na bumalik ulit kasi there was a time na naging apprehensive sila, natakot sila. That's why we always campaign na mag-alaga kayo ng baboy dahil ligtas tayo, nasa green zone tayo at maaari tayong magbenta sa ibang lugar. Mga mananagat sa Talomo District sa Davao City nga apektado sa pandemya, nakadawat og livelihood assistance. Anang detalye. Malipayon ang sobra 300 ka mga mananagat nga membro sa 7 ka mga asosasyon sa mananagat sa Talomo District. Human giatagan sila og pinansyal nga hinabang gikan sa opisina ni Congressman Paulo Duterte. 15,000 ang nadawat sa matag mananagat nga nalakip sa listahan. Per slot nila ang kada isa, na-slot lang ang asosasyon. So ang nakadawat ana is 15K ang madawat nila. Mapasalamaton ang mga benepisyaryo sa nadawat nga ayuda kay nagpait na kuno sila labi na nga wala pa nahuman ang pandemya. Gadaot usab ang panahon, hinungdan nga palisuday ang pagpangisda karon. Oh, tabang. Para nga sa mga problema ni sa mga managat pa. Sa managat. Napiktuhan po kayo. Gumikan po niya mo ang kabaybayunan karon. Naglisod po may pagpanaog sa mga sakyanan. Ang panahon? Labi na po na ang isang panahon niya. Parehas karon na nagitrabaho sa coastal area. Munang kami naglisod po big asami mo daong napita mo mga bangka. Kay daghan man ang wala na lista,
Gihatagan sa mga nakadawat og bahin ang mga kaubanang wala na lista. Ang 15,000 is ibutang sa pundo sa asosasyon. So himo ang malikom ato nga out of kung pila man ka slot ang makuan nila. So ang katong kinatibuk ang 5K nga matigom mo to himo nilang livelihood sa asosasyon. Kauban si Medyo Rawing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Walo hangtod siyam ka oras nga mawad-an og supply sa kuryente ang pipila ka lugar sa Soc-Sargent Region. Ania report. Mawad-an og kuryente ang Sarangani Province, General Santos City ug Pulumulok sa South Cotabato sulod sa 8 hangtod siyam ka oras. Magsugod kini sa alas 5 sa buntag gikan February 4 hangtod sunod Sabado, February 13. Kini tungod sa ipahigayong preventive maintenance sa mga substations sa South Cotabato Electric Cooperative 2 o Socoteco 2. Sa Sarangani Province, sugod alas 5 sa buntag hangtod 1 sa hapon, maapektuhan ang nalakip sa Kiamba Substation sa February 4. Sa February 5, mga nalakip sa Maasim Substation ug February 12, mga nalakip sa Glan Substation. Sa General Santos City, magsugod ang power interruption sa Sabado, February 6 sa mga lugar ubos sa Ligaya Substation sugod alas 5 sa buntag hangtod 1 sa hapon. Samtang sugod February 7, siyam ka oras nga mawad-an og kuryente ang mga nalakip sa Kalumpang Substation. Karong February 11, Leon Lido Substation sa Barangay Lagaw ug sa February 13 sa mga lugar nga sakop sa Main Office Substation. Ug sa South Cotabato, 8 ka oras nga walay kuryente sa mga nalakip sa Tupi Substation sa February 8 ug 9. Samtang walay kuryente sab sa February 10 sa mga naubos sa Pulumulok Substation. Niadtong milabayng tuig paunta ang ipahigayong preventive maintenance apan na delay tungod sa COVID-19. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Bisaka na sa 103.8 million ang kaso sa COVID-19 sa tibok kalibutan. Bilapas na sa 103,894,000 na ang dunay COVID-19 sa tibok kalibutan. Sobra 57,699,000 na ang nakarecover o kapin 2,253,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,266 ang bagong COVID-19 cases. Karong adlaw, busa 530,180 na ang total COVID-19 cases. 31,455 ang active cases, suman 487,729 ang recoveries ug 10,942 ang namatay. Ug sa Mindanao, 48,080 na ang naigo og COVID-19, 6,083 ang active cases, suman 40,107 ang naayon na ug 1,890 ang namatay. Wala unay operasyon sa sentro sa Tagum City human dunay empleyado nga na-expose sa nagpositibo na sa COVID-19. Ari ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi nining report. Temporaryong gisuspindi ang operasyon sa main office sa City Environment and Natural Resources Office o CENRO, sulod sa City Allied Resources and Engineering Services Center sa Tipas Magugpo East sa Tagum City. Kinihuman dunay usa ka empleyado nga na-expose sa usa ka nagpositibo na sa COVID-19. Magpailam sa self-isolation ang tanang empleyado sa CENRO. Duna na 805 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Tagum City. 186 ang active cases, kay 588 ang naayo na ug 31 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 18 anyos nga babaeng taga Marilug ang namatay sa COVID-19. Giadmit kini niadtong January 24 ug namatay kinaugmaan. Misaka na sa 11,790 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,500 ang active cases, humanatala ang 9,736 recoveries ug 554 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 22 anyos nga babaeng nurse nga taga Barangay Kauswagan ang nagpositibo sa COVID-19. Miadto kini sa Lanao del Norte niadtong January 29. Anana sa 3,352 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 239 active cases, suman 2,942 ang nakarecover na ug 171 ang namatay.
Sa Zamboanga City, kapin 8 million pesos na ang nakolekta sa lokal nga kagamhanan gikan sa mga health protocol violators sugod April 2020 hangtod karong bulana. Kinihuman nga gimando ni Mayor Beng Climaco ang mas hugot nga pagdakop sa mga mulapa sa health protocols bato COVID-19. Miabot na sa 3,993 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 131 ang active cases, suman 3,679 ang nakarecover na ug 183 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sa Ulugon-sod simana ang Chinese New Year apan tungod kay dunay pandemya sa COVID-19. Virtual celebration ang himuon sa Davao City. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Gikumpirma ni Mayor Inday Sara Duterte sa iyang programa sa Davao City Disaster Radio nga gitugtan ang Filipino-Chinese community sa syudad nga iselebrar ang Chinese New Year karong Pebrero 12. Apan tungod kay delikado pa ang sitwasyon bunga sa COVID-19, online pagahimuon ang selebrasyon. Giklaro sa mayor nga walay itugot nga pagpahigayon sa Dragon Dance sa mga establishmento sa Chinatown sa syudad. Kanang Dragon Dance and Lion Dance, dili siya pwede buhatan dito sa mga tindahan because it will attract people together para magtanaw sa dance. Sa kasamtangan, padayon ang koordinasyon sa Chinatown Development Council sa event organizer kung unsaon pagpahigayon sa programa sa Chinese New Year nga makalingaw apan luwas alang sa tanan. Naka-prepare na yung mga pre-recorded videos ug nabot mga throwback video sa past nato na mga events. Also na message from our mayor, etc. We'll make it short and simple pero meaningful for the new year. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Usa ka busay sa Tiboli, South Cotabato ang ginadayo karon sa mga adventure seeker ug nature lover tungod sa kanindot nini. Wala gipalagpas nini mga bikers sa General Santos City ang pag-adto sa Basag sa Tiboli, South Cotabato aron bisitahon ang Basag Falls. 30 kilometers ang ilang gibike gikan Jensan padulong sa area ug tuod man mawala kuno ang kakapoy tungod sa kanindot sa lugar, labi na ang bugnang tubig sa falls inubanan sa bugnang panahon. Patok sab kini sa mga adventure seekers tungod kay una maabot ang falls moagi sa bugtulay nga kawayan ug padulhog nga dalan nga kinahanglang sab mag-rock climbing. Busa kung dulot sa panit nga kabugnaw ang inyong gipangita, perfect getaway ang Basag Falls pero ayaw kalimti kanunay nga sundon ang health protocols batok COVID-19. Masaksiyan usab dinhi sa inyong kapusong estasyon ang world-class singing competition for kids nga center stage. Magsugod na kini pagbalik karong Domingo uban si Asia's multimedia star Alden Richards. Excited na usab si Alden nga makauban ang mga kids sa ilang journey bisan virtual lang tungod sa pandemya. Co-host usab si kapuso comedian Betong Sumaya, samtang ang judges mo sila si concert queen and media icon Pops Fernandez, international stage performer and soul diva Aisel Santos, ug renowned musical director Mel Villena. Tungod sa quarantine restrictions aron masiguro ang safety sa tanan, wala gihapoy live audience. Ang mga contestant i-shoot sa ilang mga balay sa tabang sa production team. Busa dungantang maminaw sa pagbirit sa mga kids karong Domingo 7:40 sa gabi dinhi lang sa GMA. Giila nga ang barangay gumalang sa Baguio District nga critical risk area sa daghang aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City. Ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sukad niadtong Enero 31, ang gumalang sa Baguio District ang bugtong barangay sa Davao City nga giilang critical risk area sa daghang COVID-19 cases. Kinisubay sa Barangay Classification and Risk Assessment sa Dakbayan. 11 ang high-risk barangays ug kini mao ang 7A, 16B, 17B, 18B, 24C, 33D, Buhangin Proper, Kilate Turil, Langob, Rafael Castillo ug Vihison Senior. Tulo ang high-risk base sa kaduol sa critical risk area ug kini mao ang Lacson, Tamugan ug Winis. 18 ang moderate risk areas ug kini mao ang 6A, 19B, 21C, 23C, 30C, 34D, 38D, Agdao Proper, Bago Galiera, Carmen Bagyo, Leon Garcia Senior, Malabog, Malagos, Matina Crossing, Mulig, Panakan, Sasa ug Santo Niño. Samtang 31 usab ang moderate risk barangays base sa kaduol sa high risk areas ug kini mao ang 3A, 4A, 8A, 9A, 13B,
14B, 15B, 20B, 25C, 28C, 29C, 31D, 32D, 35D, 36D. Ang Leong to Senior, Bato Turil, Kabantian, Catalunan Grande, Sentro San Juan Agdao, Governor Pasiano Bangoy, Lapu-Lapu, Maa, Magtuod, Matinakpangi, Pampanga Buhangin, San Antonio Agdao, Tagurano, Tigato, Ubalde ug Wilfredo Aquino. Ang 118 ka barangays nga wala na mensyon gikonsidera nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadtong uling balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek o Campo, buong puso para sa Pilipino.